Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tay paunta ta ka. Usa? Ay, joke. Joke! Di po ta ka-dive, no? Kay ganahan sa kog lalaki nga buutan og gentleman ug wa ka ana. So, patas. Dili ko nimo type, di sa tika type. Sugod na sa trabaho. But wait, there's more. Girl, almost done na. Challenging ang sama nimo. And so, buhato na ko ang tanan nga mataypan sa kunimo. Dream on. I dream even when I'm awake. O sige, ipadayon na yung mundam ko. Samtang manlimpyo sa tibuok palibot ining mansyon. What? No way. Dili ko. Di ko makamao. Pag-practice og panglimpyo sa imong damgo. Kay kung di ka mutuman, di ka sa pagkato sa imong baile unyang gabi. Girl, ikaw rin gisogo na. I hate him. I so hate him. Ingan kay mo pa in love mon. Anya, hate day ni mo? Ano sa bang yun? Painlabon bitaw na ako. Aron inig kahuman, pasakitan. Akong kuhaon niyang kasing-kasing og inig kahuman, yatak-yatakan. Dayon tunob-tunuban sa mainit. Ay, malata, malata. That's the idea. Ang malata yang heart. Kasakit na sa akong hand. My gosh. Oh, magkakalyo na yun ni. Dili na soft to touch. Kadagan pa sa siligunon nga mga layang dahon inindapita. Ngano pa sa nagtanong man sa sila og daghan kay punuan sa kahoy dinhi uy sa palibot sa mansyon. My hand. Lolo, wabaya dyan ko ni mo palihuka sa ato. Nyagihimo kong katabang dinilo. Help me, please. I wanna go home na. No, di ay. No, erase, joke. Di ay. Di ko mo pauli. Ipakasal ko atong ilipante. Dini na lang sa ako, uy. Antuso na lang ni nako ang pagpanaog-daog atong fakondo na ako. May adlaw ka, ragid na akong tiguwanga ka. One of these days, ma-fall ra ka na ako. Itaga mo yan sa bato. Oh, itaga din ako sa bato. Ate? Are you tired na? May man, tabang ka? Puli ka na ako diri? Dili man. Nag-ask lang ko. Nagian mo guta ka. Sige ate, biyaan sa taka. Palagot sa kontra. Kabantay ko ha. Englishero ang mga sinaliga nila dinhi. Si Facundo kung imong paminawon, mura kay siya tag-iya dinhi. Authoritative ka ayo. Kung ikaw ang katabang, maglisod ka sa pagsulpad kung siya na musugo nimo. Of which, di unta siya ang amo. Siya nasab. Kung manulti og manlihok, mura sa gid siya kadugo sa tag-iya ining mansyon. To think ha, gipa-eskwela ra sa daisya ni Ellie. While si Ellie nga mao ang tinuod ka tag-iya, baduy kung manamit, amang, dakog mata, pero tagas og bilog. Well, dili siya batiog naong, pero di siya gwapo. Okay ra kung way tapad, pero sa tanaw na ko, no? Mura man siya, mura gwa siya say ining baya. Hala, dili ka nga abnormal siya. Oh, Can I come in, Lolo? come in, Christian. I'm about to go. Pasado 5:00 na sa hapon. May tuyo ka ba, iho? What can I do to you?
update. Okay na nga kong tuyo, Lolo. Gusto kong masayod kung may hint ka na ba sa naimutangan ka ron sa akong Christine. I'm sorry. Pero wa pagihapon, Christian. Oh, so low. Pati ka, kahina ni maglihok eh. Di palang dugay. Milayas ang akong apo. Pero wa mo hunong sa pagpangita nila ang akong gibayran. I'm getting bored. Gamayng pasensya lang, iho. Sama sa unsa ka gamay, Lolo. Ingon ba ini? O sama nini kagamay? Christian, You know nga, dugay ko ng gipangandoy. Dugay na yung pangandoy nga maangkon si Christine, Lo. Taga nakikog, mga nahimong mga plano sa akong nahuna, Lo. Mga butang nga, among buhaton, humanunta sa mong kasal. O sama sa mamahaw mi sa China. Maniod to, manihapon na lang sa Japan. Sa dili pa mo paingon sa lain na usab nga destinasyon. Alang sa lain na usab nga pamahaw. Muna, libutan na mo ang tibuok kalibutan. Gani, nagplano ko mo mi sa Netherlands. Dude, okay. Gusto kong, abi na mo, gusto kong, makauban ako. Kanang, dado na ko si Christine. Ako siyang panggaon. O niya sa yun, manambok ko sab siya. Kaya pagkanon na kumayo. Aron, wala na makagusto niya. Ako na lang. Wala na mutanaw niya, Lolo. Ako na lang usab. Ako na lang yun. mahal ni mo ang akong apo. Mahal kayo, Lolo. Andam kang muhatag ni tanan. Kutob sa kong maabot, Lolo. Kun mao, ihatag na niya karon pa lang ang iyang kagawasan, Christian. Huh? Unsa, Lolo? Nasayod ko. Milayas ang akong apo tungod kay di siya gusto nga mahigot nimo. Busabuhiin na lang siya. Oh, nakapati ka ba sa kong giingon kaganina, Lolo? Di ba ingon ko, nga andam kong ihatag niya ang tanan nga ako maabot. Wala ka maminaw tarong? O niya, di man maabot sa kong brain ang paghuna-huna nga hingpit siyang dili maako. O kina, Lolo? Pusa dili mahimo nga, dili na ko siya maangkon. Nagkasabot na ka, Lo? Ha? Nagkasabot ka? Christian! Kay kung wa pa, magpatabang ko sa kong daddy. Aron magkasabot ka. Basin masayon kung pa-withdraw mi sa among investment o mukiha na lang nimo, Lolo. Christian! Husto! Husto! Gani ba? Wa man dahin ko makahuna-huna, anak. Pakuhaan ko, eh. Christian! Ganong wa dahin may makahuna-huna sa kanang paglisod-lisod di mo. Aron sa ingon, maabot sa dungga ni Christine ug bupauli siya. Dili ba, Lolo? Pero, na. Dili ko ka na buhaton. Dili na mo na buhaton ni Daddy karon. Sa pagkakaroon, hatagan ka na namo og kahigiyunan nga makit-an si Christine. Pilay gyatag ni Daddy nimo nga palugit? 3 months? Dugay kay na. I will make it 2 months and 29 days. Is that clear, Lolo? Unsa? Ilang kono ka na pa magkahinilak diha, oy. This is so unfair! Unfair man good ang life. Ano man yun na? No, di ko masagot. Awa ha? Ako iya gihimong katabang. Gipalimpyo og maayo sa gawas. Samtang ikaw naghayang-hayang din sa kwarto nga sama kadako sa kong kwarto way back home. Remember? Ingon ini kadako nga akong room, di ba? Ah, yeah. Asa gusti siya sa iyang gibuhat? Ako nga naanad sa pagkaprinsesa, gihatagan og gamay nga kwarto nga gahi og bed og wa pay shower. Samtang ikaw ang gihatagan og mas ninot nga privilege when you are just my... Katabang? Um, Wag kay mahimo. Kay katabang ko sa una. Hayahay naman ko karon. Daghan naman ko nakatunas kinabuhi. Ikaw, wa pa man. Mga ikaw na lang say anhe sa ubos, ha? Hatagi sa kong chance nga. Mo pa ibabaw.
Karon na bitaw No, dahon. it's not what I mean. Ang ako pa dapat fair. They should treat me like the way they treat you, di ba? Kaya nag-upan man ta sa pag-ani din eh. Look, oh, look. Nasawad akong hand sa pagsinili ka ganito sa gawas. Humantuon ko pa initi, kay na may shade sa trees, pero mura sa kong pamatay sa kakapoy sa kadagan sa siliganan ng mga dried leaves. I'm so exhausted. Unsaon din ako pagbaylion niya. Eh di mo baile. Unsaon gali? Nasama naman niya akong hand. What if Limuel will kupot my hand? Then I samad. It's yuck. Yuck, di ba? So, ako ini pagpamaili. Wait, di ay. Unsa di ay nang baili? Mag-unsa di ay na? Mao ka. Talawar ra. Sika gilak-hilak diha nga. Dili na ka makapamaili. Pero wag di ka makasabot kung unsa na. Baile. Timo kalibutan. Dinis probinsya, girl. Kanang baile ang tugmang sa disco. Really? Okay, baili-baili raman nga sa ato padili dinagwa. Mo na diha. May okasyon lang tingali og nagpahigayon ana. Really? Ana. Disco? Oh my gosh! Hoy, unsaon ako pag disco when I don't have clothes to wear? Mga kinaraan may ilang mga sinina din eh. Lakip na ng sinina ni Yana. Tagas ka ayon. It's a disco, right? You can't make disco with a long dress kaha, di ba? It's so awkward. Okay rin dress nga long kaysa mabuklan ka sa agtang. So, unsa may imong buhaton? Hoy, babay. Hoy. Baya. Nagasad ka anang imong pinahiyuman, ha? May masamang balak ka na, sab. Unsa naman sa imong plano, ha? Sulti ko, aron makapangandam ko. Dahom! Unsa ba? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!